Bueno, mayong pagpahamutang sa tanan nato mga suki nga nagasunod ni atong programa Pangutana Pastor og ato usab nga i-recognisar ang ato kadagkuan sa South Philippine Union Conference uban sa pagdumala usab ni Elder Edwin Golfand. Mayong gabi kaninyo tanan uban siyang kauban sa administration, Pastor Libby Baliton og usab sa ato nga executive secretary. Og dako ang atong kalipay nga gitagano sa tagpanahon og Happy New Year's tanan mga pinangga. 11 months na lang, Christmas na sad. So niya kita niining January aron nga magatubang na sad og laing hagit niining nga tuiga. Bueno, akong hangyoon ko kamo sa pagduko sa inyong ulo, magampo kita. Dalay ko nagbalaan mga amahan nining matahom nga kagabiyon, salamat sa imong paguban kanamo, salamat sa imong gugma, salamat sa imong panalangin. Tagay kami og kaala masabtan ng mga pulo nga among pagatun-an. Panalangini ang mga televiewers ug usab nagasunod ni ini nga programa trianagi sa internet nga ikaw magahatag og mayong panglawas kanila. Salamat sa imong padungog sa imong mga pagampo kay kini among gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So ato sad nga pangumusta ang ato nga station manager Pastor Efraim Pitugo. Daghang salamat sa paghatag nimo og panahon nga diin makahimo kita paghatag og mga pagtubag sa mga pangutana nga gikan usab sa nakilinlaing nga mga lugar. So mga pinangga natay mga pila ka mga questions dinhi nga gipadala through text og tapos niya na nga mga makatubag kita o ato usad nga hangyo ng ato mga televiewers nga mo hatag usad mo og pahat nga inyo usab gini ka panahon nga pwede kamo manawag pinaagi sa cellphone sa mga number nga gibutang diha sa inyong mga screen. Inyong tawagan ug amo nga entertainon ka na inyong mga pangutana live diri sa ato nga pangutana pastor. Ang ato lang hangyo mo ni at least ang inyong mga pangutana base sa mga pagtulunan sa Seventh-day Adventist sa mga doktrina o ang kini pahinumdom nato nga ang inyong mga pangutana dapat dili itong magpatambag na amantay mga programa nga lahi nga mga schedules alang sa mga nay mga problema o pagtambag ato ipahinumdom nga kini nga programa alang kini sa mga problema sa Biblia nga wala ninyo masabti mahitungod sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist sa Lebanese sa 28 fundamental beliefs sa Seventh-day Adventist pwede ninyo mangutana diha mga clarificatory question o ato lang hangyo ng ato nga mga gapangutana nga objective lang nga mga pangutana rest assured ato na siyang tagaan o pagtagad ka ng inyong mga concern. Bueno, magsugod na kita. Nay pangutana dinhi nga actually kini nga mga pangutana adto pa ding December usa na katuig no. Naay mga higayon nga wala kita maka-live tungod sa mga kakulian nga dili malikayan. Dinhi sa 0977-2032-390 ngayon ang tanong ko po ito. Meron bang mortal na papasok sa millennium? So naba kunoy gitawag nato nga mortal nga makasulod sa millennium. Kabalawit nga mortal mga pinanggan og igsoon, unod ug bukog, masakit, madisgrasya, mamatay, ug ban pa. So ang iyang pangutana naba kunoy mortal ni ana. So meaning to say moagibag kamatayon bagihapon sa panahon sa millennium. Sa dili pa nako tagaan og konsiderasyon ang balaang nga kasulatan, but nako ipahinumdum kaninyo nga ang word nga millennium dili ninyo mabasa sa Biblia apan ang atong mabasa diha ang 1,000 years sa pinadayag 20 sanglit ang word nga millennium compound word man na siya nga kung imong bungkagon duha ka pulong mili og anom no usa ka langyaw nga pinulungan. Mili means 1,000, ano means years, so 1,000 years. So asa man ang 1,000 years nga makaplagan sa balang kasulatan diha sa Pinadayag kapitulo 20 sa iyang bersikulo 1 ug 2 so atong makaplagan di ang 1,000 years. So ang iyang pangutana na ba kunoy mortal nga mahita makasulod ni anang mga panahona atong konsiderar ang balang kasulatan mga pinangga. Kuha inyong Biblia basaha pagbalik o isulat ba ninyo mga bersikulo o tapos sa mong programa basaha pagbalik. Unang Korinto kapitulo 15 ngayon versikulo 51. Aniya karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Okay? Dili kitang tanan mga matay. Apan kitang tanan mga usab. Sakalit sa usa ka pagpamilok inigtingog na sa katapusang trompeta kay ang trompeta pagapatunggon ug ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. Take note.
tagaan kita og lawas nga dili na madunot og kita mga usab. Meaning to say, kini atong lawas madunot, mamatay man ni, mobalik sa abog, no? Karon man ning panahon na, pero sa panahon sa millennium, tagaan kita og lawas nga dili na madunot, no? Og kita mga usab. Verse 53 nagingon, kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unya dili na madunot. Og kining lawas nga mamatay ra pagailisan unya dili na mamatay. Kanusa man na siya mahitabo mga pinangga natong mga kaigsuonan. Kini siya mahitabo igsoon sa pagbalik ni Jesus Christ. Atong nahibaw-an nga sa unang Tesalonica kapitulo 4, versikulo 16, inigbalik sa mao nga mangluwas, inigtingog sa trompeta sa Dios, no? Ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. So muna panahon na nga dunay pagkausab. Now, katong mga tao nga mahitungod diya sa millennium nga nangamatay na ay mga punto nga dautan dili una to sila mabanhaw. Kundi ang matarong namang, no? Tanaw na to sa Pinaday kapitulo 20 sa bersikulo 5. O bahin sa uban pa sa mga nangamatay kini sila dili pa mabuhi pag-usab. Hangtod matapos una ang usa ka libo ka tuig kini mao ang nahaunang pagkabanhaw. Meaning to say, na ay mga tao igsoon nga naa sa lubnganan karon nga dili mabanhaw sa panahon sa 1,000 years. Kaya ang mabanhaw igsoon katong mga matarong. Remember akong gihisgutan sa inyo ang unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 6, dili kitang tanan mga matay, di ba? Unya, nagyon inigtingog sa usa ka tingog sa trompeta sa Dios, ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. So ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon, ang nangamatay nga dili diha kang Kristo, dili una to sila mabanhaw matapos una ang usa ka libo ka tuig. Mao ni ang atong gibasa sa Pinadayag kapitulo 20 sa iyang bersikulo 5. Sa 6 nagyon, bulahan ug balaan ang tao nga makaambit sa naunang pagkabanhaw. Sa mga taong ingon ini, ang ikaduhang kamatayon wala nay gahom sa pagbuot. So meaning to say, katong mga matarong nga nabanhaw, dili na to sila muagi og ikaduhang nga kamatayon. O nagingon nga matawag gani ka matawag ka pag-usab, maborn again ka, mamatay ka kausa. Okay? Kausa ra ka mamatay, unya banhawon ka. Pero katong mga tao nga wala mataw pag-usab, pinagi sa espiritu ug sa tubig, mamatay sila kaduha. No? So, muna giingon ni sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 6, bulahan ug balahan ang tao nga makaambit sa naunang pagkabanhaw. Sa mga taong ingon niini, ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot. Hinunua sila mahimo mga saserdote sa Dios og ni Kristo og uban kaniya magahari sila sa usa ka libo ka tuig. Ang uban kanato igsoon wala tingali magkonsiderar niini apan tinuod. Nasulod sa usa ka libo ka tuig na ay nangamatay diha karon sa mga lubnganan nga dili una mabanhaw. Apan sulod sa usa ka libo ka tuig ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Mao ni ang gisgutan sa balaan nga kasulatan. So meaning to say, sa panahon sa millennium kung 1,000 years, wala na'y balatian, wala na'y kamatayon, wala na'y minteryo, wala na'y security guard, nga naman, naa naman taniha sa sabakan ni Jesus Christ. No? Now, daghang salamat na ng imong pangutana, Igsoon. Dito sa 0946-680-8669. Nagingon, magandang gabi po, nais ko pong itanong kung ano ang meaning at maliwanag na turo sa Biblia sa Revelation chapter 11. Pinangga, kining Revelation chapter 11 gibalik ni og pangutana, gipangutana nitong I think November or December. Apan may man to kay naa man toy iyang gipangutana mahitungod sa duha ka saksi sa Revelation chapter 11. Apan kini iyang gipangayo karon ni pa-explain sa ako ang Revelation chapter 11 broadening 11. Naay gisgutan diha og sanctuary, naay gisgutan diha og duha ka witness, naay gisgutan diha nga ubang mga propesiya. Nga kung ako na siyang tadtaron pag-ayo kanang Revelation chapter 11, basig kulangon ang atong oras. Busa ang ako hangyo sa imo nga nangutana, pag-pick up diha og usa ka topic diha sa Revelation 11 nga angay nimo ipadiscuss dinhi sa atong pangutana pastor ug mo natay himuon. Dili lang nato matagaag panahon nga
whole chapter 11 sa Revelation mo atong i-discuss diri. Remember, pangutana pastor ang maong programa, specific nga pangutana, detalye nga pangutana, tagaan sab nato specific nga tubag og detalye nga tubag. Okay? So daghang salamat, malipay ko kung imo na sang ipangutana pagbalik ang about sa Revelation 11 pero naanay topic nga imong hisgutan dito. Okay. Dini sa 0909-229-5869, makonsidera ba ang SDA born again kay nigamit man gud og pulong nga personal savior? Ang nigamit ani mga born again, sama nako born again. Okay. So daghang salamat no. Nagisgot siya nga siya usa ka born again. Nya ang una kuno naggamit aning gitawag natog personal savior mo ang born again. Okay? So daghang salamat niya na. Igsoon unas tanan dili ko muuyon nga ang unang nga naggamit niya ng word nga born again, ang born again nga nasa Pilipinas dire o ang mga tao nga nagclaim nga born again nga dili kauban sa 12 ka apostoles kanhi kay ang 12 ka apostoles nga mga born again mga pinangga mga Sabbath keeper man to sila, no? Ang 12 ka apostoles nga mga born again wala may mabasa sa Biblia nga nagkaon sila og mga butang nga mga hugaw nga gisgutan sa Levitico 11. Pero adunay nagclaim diri nga mga born again nga Sunday keeper gakaon sa mga pagkaon nga gidili sa Levitico 11 pa nagclaim og born again. I don't think so nga pareha sa born again sa mga apostoles, no? Now, ang word nga personal savior mga pinanggan tong igsoon. Dinhi man siya natao sa John chapter 3 verse 3, no? Abrihin yung Biblia. John chapter 3 verse 3 nagingon, Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. No? Matupad din si Jesus mitubag kaniya sa pagkatinod, magasulti ako kaninyo nga gawas kung ang tao matao pag-usab, no? Dili gid siya kakita sa ginaharian sa Dios. Na ato nahibaw ni Gisod nga kaning word nga natao pag-usab dili niingon nga mubalik sa sabakan sa tiyan sa inginahan o niya magpakatao usa ni ka spiritual nga pagsabot, no? Nga diin unsa may imong edad basta naa na kay pangisip nga maka-decide ka na, maka-reason out ka na, meaning to say hamtong ka na nga makadawat kang Jesus Christ o nahibalo ka sa kamatuoran, so pwede ka tawgon nga gitawag og born again na tao pag-usab. Pero kining word nga born again igsoon dili na nimo mabalik basa sa John chapter 3. Kaya ang word nga born again sa John chapter 3, ang Greek word anang born is ginaw o niya ang again is anothen. Ang word nga again igsoon kung imong tan-awon sa Greek dictionary kay atong manhibaw-an nga ang New Testament gisulat sa Griego niya ang Griego niya na nagisgot man anothen o niya ang word nga anothen igsoon ang pasabot from above, from higher place, higher place of things which come from heaven or God from the first, from the beginning, no? Imo makita ang kahulugan day from a higher place or from above. So, ang sakto di ay nga translation ani, it is not born again, but born from above. Natao ka, into das taas. Dili, diri. Espirituhano nga pagkatao, igsoon. So, ang word nga born again, igsoon, kung ibalik nimo sa John chapter 3, dili nimo mabasa. Kung dili, ang mabasa nimo dinhi, born from above. Mao na ang tinuod nga translation. When in fact, daghan na kayo ang mga theologian nga naghisgot ni igsoon nga ang correct nga translation is born from above, no? So natao ka sa langit, mo mitang gitawag ka og anak sa Dios. Kanang John 1:12 na yun, sa tanang mo tuo, sa tanang mo dawat, mahimo siyang anak sa Dios. So, born from above na ka. No? So, dagan salamat niya ng imong pangutana. I beg to disagree. Kanang moingon ta nga sila mo'y una, nagamit na ng word nga personal savior. No? Usa na ka-expression sa kataong naluwas, sukad pag yun kaniadto sa panahon sa mga apostoles. 0916-9333-105. No? After niini igsoon, pwede na mo makadial sa inyong cellphone. Tawagan ninyo ang mga number nga naa diha sa screen. Unya, usbon ko nga pwede mo mangutana sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Naipangutana din the great error is that
The Sabbatarian preachers believe in universalism, that all will be saved because they don't believe in eternal or lake of fire prepared for the devil and his angel and all wicked dead people. Ecclesia, please explain. So, daghang salamat na naigsoon. Actually, mga pinangga, wala mag-ingon ang Seventh-day Adventist nga ang tanan maluwas. Apan ang giingon sa Seventh-day Adventist, ang tanan nga mudawat. Okay? Kanang John 3:16, klaro man na siya. For God so loved the world, He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him, bisag kinsa nga magatuo kaniya, na ay everlasting life. Dili ingon nga ang tanan maluwas, no? Dili biya ang tanan nagdawat. O niya, imo biya makita sa balang kasulatan nga katong mga tao nga wala magdawat kan Jesus Christ ingon nga personal nga Savior, wala gito sila'y kaluwasan igsuon. Mudawat una ka. Katubitang kawatan dito sa cross, kanang sa Luke chapter 23, usa raman ang iyang giingon, hinumdumi ko kung to akas paraiso. Kaya kung katong tawhana wala to siya makalitok ato, o wala sa iyang kasing-kasing kana nga mga puntuha, sama gyapon siya atong usa ka kawatan. Nga diin, walay luna dito sa langit. So, ang Seventh-day Adventist nga pagtulunan, katong mudawat kang Jesus Christ. Of course, si Jesus Christ naman yung nakabalo sa imong kasing-kasing kung tinuod bagid na nga dinawatan ng imuha, unya sa dihang nagdawat ka kang Jesus Christ, unya i-express nimo ang imong love ni Jesus Christ nga pinaagis pagtuman sa kasuguan sa Dios, tinuod na. Kaysa John 14:15, ingon mas Jesus Christ, if you love me, keep my commandments. No? Sa tanan di ay nga nagdawat, mapakita sa iyang ebidensya. Mo resulta sa pagkamatinumanon sa sugo sa Dios. Dili kay mingutag ako nagdawat apan mo resulta sa dili pagkamatinumanon, no? Ang nahitabuan na igsoon, si Kristo mao ang imong mangluwas apan ikaw ang hari sa imong kagalingon. Himuha nga si Kristo ang imong mangluwas ug si Kristo ang hari sa imong kagalingon. Remember, nagingon ang Biblia, if you love me, keep my commandments. So, nagisgot sa kag word ng Ecclesia, ang word nga Ecclesia igsuon, compound word gyapon na, kung imong bungkagon, ekkalio, no? Ek means out of, kalio means to call. So meaning, to call out from, asa, gikan sa sala. Ang Episo Kapitulo 2, versikulo 12, imo makitaan diha nga kita kaniadto walay labot sa katilingban sa Israel, walay labot sa saad, apan pinaagi kan Jesus Christ kaniadto kita nahilayo, karon gipaduol na, no? So imong makita nga mao na ang konsepto sa gitawag og ekkalio or ecclesia, no? Na ang sunod dinhi nga punto nagisgot ka diri og eternal or lake of fire, no? Actually, igsuon kaning word nga lake of fire, atong ninisgutan tong niagi, kung dili nimo ayuhon ni sa pagtuon ng balaang kasulatan, dili na to hubadon, ihubad ang balaang kasulatan base sa atong kaugalingong background. Kaugalingon nga pamaagis pagsubot sa Biblia, kundili ang pagsabot sa Biblia, Biblia gyapon ang imong ipasabot ni ana. So, ang mga meaning dinhi kinahanglan dili magbangga sa meaning sa uban nga gisgutan sa balaang kasulatan, no? Mo nang gitawag og ang pag-present is biblical, logical, imong makita nimo ang kinatibuk ang gibasabot sa Biblia. Say for example, Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 10. Mao ni ang gamiton sa uban nga nagpahayag nga ang kalayo lagi nga gisgutan nga musunog kanimo, wala nay pagkapalong, no? Nahulog nga unfair ang Ginoo nganuman. Ang tao nga nangawat, nanulis, nang rape o bisag unsa ang iyang sala. Unya ang tao nga tuas imperno nga ang iyang sala, wala lagi nakadawat kang Kristo ingon nga personal nga mangluwas, silang duha maganto sa kalayo nga walay pagkatapos. Ha? Imo makita ang usa ang iyang sala katurag yun nga wala pagdawat kang Kristo. Nay isa igsuon nga grabe kayong patay, grabe ang panulis. Unya moingon nitong tulisan arang-arang nalako sa imo kay ako nakapangawat, nag-enjoy ko sa akong kinawat. Oh, nakapatay ko, nag-enjoy ko sa akong nga kasuko. Ikaw wala ka patay, wala ka pangawat, pero eternal life gyapon, eternal gyapon ka dinhi sa lake of fire hangtod sa kahangturan. So mahulog nga ang Dios mahimong unfair. Tanawa ang gobyerno nato igsoon, pagkalami sahan ay sa atong gobyerno, ang balaod pagkalami, ang mga penalty pagkalami.
Nanuman, kung ikaw first timer ka, ang imong sala igsuon na dili ingon nga sama sa sala sa uban na ipinaltian na nga ubos-ubos. Apan kung ang imong sala nga grabe ang imong pagpangawat o pagpanulis, taas-taas usab nga mga penalty. Now, atong tun-an igsuon kining 20, pinaday 20 versikulo 10 nagingon. Ug ang yawa nga nagpahisalaag kanila, gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Og asupre, din atuan na ang mapintas nga mananap, og ang mini nga propeta, og didto pagasakiton sila sa adlaw sa gabi hangtod sa kahangturan. Unsay buot pasabot aning gitawag natong hangtod sa kahangturan. Buot bang sabton nga ang usa ka tawo nga iyang sala wa makadawat kang Kristo, hangtod sa kahangturan siya kuyog dito si awa. Now, atong tanawon igsoon ang word nga gitawag og hangtod sa kahangturan. Kining word nga hangtod sa kahangturan igsoon gikan sa Greek word nga ayon. Ang nahitabo magud mga pinaggan sa igsoon, remember ang Greek nga Biblia katong kopya sa tong original igsoon. Mao toy dili masayop. Pero ang mga tao nga nag-translate na nga gikan sa Griego, adunay posibilidad nga masayop. Ang inspirado kadtong mga tao nga mo'y nagsulat gyud mga apostoles. Pero katong mga tao nga nag-translate na, dili na sila mga inspirado. Aduna nay luna sa pagkasayop. Busa kanang adunay luna nga pagkasayop, kinahanglan ato na siyang tun-an. Na makaturunganon ba nga moingon ka og walay katapusan? Ang word nga Greek word is ayon. Kung imong tanawon igsoon, an unbroken age, perpetuity of time, period of time. So, meaning to say, igsoon, imo makita nga na ay mga gitawag na to og hangtod sa kahangturan nga kung dili ma-serve ang purpose, di gina siya maundang. Pero kung ma-serve na gani ang purpose, muundang ra na sa iyang kagalingon nga pag-undang. Tagaan ta mog example. Example, Sodom, dinhi sa gitawag og Judas, versikulo 7. Kaya ang Judas, usa naman ka chapter. So, Judas, versikulo 7. Kanang before sa Revelation gani nga Judas. Di isa ni siya mao si Judas nga Iscariote. Now, imo makita niya. Even as Sodom and Gomorrah and the cities about them in like manner giving themselves over to fornication and going after strange flesh are set forth, for example, suffering the vengeance of eternal life. Remember, ang gibutang mga tao kuno sa Sodoma o Gomorrah, nagsuffer kuno sa vengeance sa eternal fire. Na Christian karon, nagsiga pa ba ang Sodoma o Gomorrah? Wala na. Nganong eternal fire may gibutang diri? It is because ang translator mao may nabutang sa iyang una-una nga background. Pero ang pangutana mo contradict sa reality. Nagsiga pa ba ang Sodoma Gomorrah? Nganong ang iyang gigamit nga translation is eternal life. Sa Bisaya pa din himo ni sa Bisaya. Sa ingon usab ang Sodoma o Gomorrah og ang silingang kalungsuran nga sa samang paagi na nagpatuyang sa pagpakilawas o sa dili kinaiya nga kaulag. Nahimo silang mga panag-ignan pinaagi sa paggiagom sa silot sa kalayong dayon. Nagsiga pa ba? Igsoon, pwede nimo na magamit ni nga word igsoon. Pero kung ma-serve na ang purpose, mawala siya. Naabatay ebidensya niya na nga kung ma-serve na ang purpose, mahimo na siyang abo. Meaning to say, mag-suffer siya sa kalayo hangtod nga moabot ang panahon sa iyang pagkaubo. Tanaw na to igsuon. Dinhi sa Malakias Kapitulo 4, sa iyang versikulo 1, laktod sa 3, nagingon. Kaya niya karon ang adlaw moabot na, nga nagasunog daw hudno, og ang tanan nga palabilabihon, og ang tanang na nagbuhat sa kadautan, mga himong tuod sa balili. Og ang adlaw nga moabot magasunog kanila, nagaingon si Yoba sa mga panon nga kini dili magbilin kanila bisan gamot ni sanga. Imo makita igsoon, gisunog sila, unya mahimo silang tuod nga sama sa tuod sa balili, unya moabot nga sila mahimong walay mabilin bisag gamot ni sanga. Tanawa ang versikulo 3 nagingon. Og pagatamakan ninyo ang mga dautan, kay sila mahimong abo.
Nagpabilin ba ang kalayo? Nahimo maganing abo. Dili pwede igsuon nga ang Biblia magaway. Ang nahitabo igsoon, adunay mga translator nga ilang i-translate sa ilang kugalingong background, sa ilang kugalingon nga gusto. No? So mo ni ang nahitabo igsoon, mahimo gid siya unsa nga gitawag nato og abo. No? So daghang salamat na ng imong pangutana igsoon. Dirita sa gitawag og 0936. Okay, sa dili pa ta mo padayon sa pagbasa nining sulod nga pangutana, pahinumdum mo na. Of course. Sometimes. Why not? Mm, Yes. My brother. my mom. And of course, my dad. The policeman. Boss, my teachers. My grandpa. When I'm threatened, When he stares at me. When I hear his whistle. when they raise their voice, When they call me by my full name. Whenever he calls me like this. Hey, come on, bro. Because they're the law. He's older than me. my grave would be at stake. They're my parents. Since I'm younger than him, I'll be fired if I don't. You know, Obedience, is more than a state. of being obedient. It is our willful practice Of obedience, conscious decision to obey policemen To obey your and boss. other teachers It means submission to the rules. which are meant. to keep us safe. Likewise, Obedience. It's a manifestation of love. I respect my I love parents. my Like mom. I love my older dad. brother. Besides, It says We obey our grandparents, our older brother, our people of authority, our our boss, parents, in the Lord. Lord. For this is right. Bueno, ni balik kita. Dili na sabta sa isa ka pangutana igsoon nga ningon. Dabi pastor kung magtuo ko nga limpyo ang baboy diha sa Roma 14:23. Nakasala ko o wala? Anya nay gipasukip usa ka pangutana dinhi nga susama gyapon. Undang na lang wali sa Hope Channel kung la kakasabot sa Roma 14:23, no? So pagkalimi ni iya salamat ni imong text igsoon nga pundangon ko nimo gwali kung wala ako kasabot sa 14:23. Ato ni basahon ang 14:23, no? Kaya ang iya punto dinhi iya mang gi-relate ang 14:23 sa Roma sa pagkaon sa unod sa baboy. Atong basahon ang Roma 14:23. Apan ang tao nga may pagduaduha, may tungod sa kanunon, unya mukaon niini mahinukman siya sa selot. Kay ang iyang pagkaon dili man gumikan sa pagtuo, kay ang tanan nga dili gumikan sa pagtuo kini sala. So ang iya punto igsuon, kung mukaon ka sa unod sa baboy, dapat naa kay pagtuo. Kay kung dili ka mukaon ka na nga wala kay pagtuo, bisag unsa nga walay pagtuo kini sala. So ang iyang punto ni daw bi pastor kung magtuo ko nga limpyo na ang baboy diha sa Roma 14:23 nakasala ko o wala. Okay, daghang salamat ni igsoon. Number 1 nga ato itubag mga igsoon mo ni. Wala tay mabasa sa Roma kapitulo 14 nga ang Roma 14 nagisgot pagkaon sa baboy. Ano siya nga punto, no? Na kung wala man magisgot ang Biblia sa Roma 14 og baboy, na unsa may buot ipasabot niining word nga kanunon. Okay? Kay ningon bili apan ang tao nga may pagduaduha may tungod sa kanunon, unya mukaon niini mahinukman siya sa selot. Unsa man ning word nga kanunon? Sa atong nasabtan sa Biblia igsoon, wala tay mabasa sa Biblia nga ang baboy gitawag og kanunon. Wala mabasa sa Biblia. Apan ang atong mabasa sa baboy kini siya hugaw. Levitico kapitulo 11 bersikulo 7 8 kamo nalay magbasa niya na. So mo na gideklarar sa Biblia.
So kung ang Biblia nag-ingon nga dili ipakaon, dili na siya kanunon. Apan gikaon sa daghan nga mga tao. Lahi man ang word kanunon igsuon og kanang gikaon. Pwede man nimo mukaon ka og hugaw apan dili na siya kanunon. For example, mismo gani ang bino, pwede ka moinom og bino pero dili na siya ilimnon. Okay? Giinom na siya nga makahubog ug makadaot sa lawas sa tao nga wala girekomendar sa Biblia nga ang katawan sa Dios moinom niya na og mahimo siyang ilimnon. Sa samang paagi igsuon, kining baboy wala tay mabasa sa Biblia nga ang baboy gitawag nga kalanon apan gikaon sa daghang tao. So meaning to say, kaning Roma 14:23, naghisgot ni siya og kalanon nga walay kasupak sa Biblia. Wala gidili sa Biblia kay ang gigamit ani kanunon man. Kanang word kanunon igsuon, muhisgot gid kanunon ang Biblia, meaning to say gitugot sa Leviticus. Gitugot sa Biblia, wala tay mabasa nga ang baboy gitawag og kanunon. No? When in fact, ang kining pagasulat sa Griego, gitawag ni siya igsoon og pago. No? Na pangutana mo ni, nganong naghisgot maning Roma 14:23 nga nag-ingon ampan ang tao nga may pagduduha may tungod sa kanunon o gunya mukaon ini, mahinukman siya sa silot. Unsa day context nini? Tagaan ta mo una sa context igsoon. Mudagan una ta igsoon sa 14, di sa ta mo gawas sa 14 Tanaw na to sa versikulo 2 nagingon. Kay ang usa ka tawo nagatuo nga makakaon siya bisan unsa, samtang ang taong maluya nagakaon sa mga utanon lamang. So ang context ani igsuon na ay panagbatok ni adtong mga tawo nga vegetarian o mga dili vegetarian. No? So imo makita nga naa di higapoy lanis panahon ni Apostol Pablo kung unsay ang ngay mga pagkakanon, bisag gitugot na sa Biblia. O daghan igsoon. Sa versikulo 3 na ingon, ang nagakaon, kinahanglan dili magtamay sa wala magkaon, o ang wala magkaon, kinahanglan dili maghukom sa nagakaon, kay kini siya, gidawat man sa Dios. So meaning to say, ang ilang kanunon, dili kasupak sa Biblia. Ang ilang kanunon, gidawat sa Dios. So wala tayong mabasa din sa Roma 14 igsoon, ang gisgutan din unod sa pagkaon sa unod sa baboy. Kung dili ang ilang gisgutan igsuon, naabisan gitugot ni sa Biblia, pero naay grupo nga mga tao kanhi didto sa Roma igsuon nga gisulatan ni Pablo, nga bisan gitugot ni siya igsuon, apanay mga tao nga modimili sa pagpakaon niya na. Nga kung ang tao mo kaon, nahimo siyang kapangdulan alang sa uban. For example, dinhi sa versikulo 13, nagingon, busa kinahanglan dili na kita maghinukmanay ang usag-usa. Hinunua kinahanglan magahuna-huna kamo sa dili gayud pagbutang og kapangdulan o makabalda diha sa agianan sa inyong igsuon. Okay? So meaning na di pagkaon nga gitugot nga naay grupos mga tao nga dili na nila ipakaon. Unya ang pikas tao kung mukaon ka, mahimo siyang kapangdulan. Igsoon sugin lang ko kamo, nahibaw-an na sa Biblia kaniadto sa Old ug sa New, sa mga Kristiyanos kaniadto nga dili gyud ipakaon ang unod sa baboy. Walay issue sa pagkaon sa unod sa baboy dinhi sa Roma 14. Wala, dili nimo na mabasa balik sa Roma 14. Sa bersikulo 15 nagyon, kay kung tungod sa imong pagkaon na subo ang imong igsuon, nan wala na ikaw magagawi diha sa gugma. Ayaw tuguti ang imong kanunon nga maoy makaingon sa pagkawagtang sa tao kang kinsa nagpakamatay si Kristo. Mumagani pwede na ito na maaplikar. Nga nang ubang mga grupos, mga tao, mahitungod nga, moingon nga, kung mukaon ta og unod, bisag gitugot na sa Biblia, makulangan atong pagkabalaan, kay gusto gid mahimo gid tang vegetarian. So niya ang bersikulo sa Biblia. So, ma-apply na to dinhi, pero dili na to ma-apply mahitungod sa pagkaon sa unod sa baboy. Igsoon, bisan pang moadto kas mga Bible commentary sa uban nga mga dili SDA, ang eksplikasyon igsoon susama ra gyapon sa eksplikasyon sa akong gisulti kaninyo. No? Gani dinhi sa bersikulo 17 sa Roma 14 gyapon nagingon, kay ang ginharian sa Dios dili kanunon o ilimnon
kundili pagkamatarong o pakigdait o kalipay diha sa Espiritu Santo. Okay? 21, nagingon. Ang maayo mao ang dili pagkaon og karne o pag-inom o bino o pagbuhat sa bisan unsa nga makapangdol sa imong igsuon. No? Bisan pag imong gikaon baka pa, pero kung makapangdol na sa imong igsuon, ayaw na lang og kaon for the sake sa imong igsuon. Pero dili ingon nga wa ka mo kaon kay mahadlok ka nga dili maluwas o makuwangan ang imong pagkabalaan. Hatag kong example sa inyo igsoon. Naabay issue kaniadto sa mga apostoles mahitungod aning kanunon nga dili issue ang baboy na igsuon. For example, dinhi sa unang Korinto kapitulo 8 bersikulo 1 nangingon. Kanon mahitungod sa mga kanunon. Usbon ko magisgot og baboy kanunon ang gisgutan meaning to say gitugot. Karon mahitungod sa mga kanunon nga gikahalad ngadto sa mga Dios-Dios. Uy, naaday mga kanunon nga gitugot sa Biblia nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Kita na sayod nga tuod ang tanan kanato managkabaton og kahibalo. Ang kahibalo baya magapaburot apan ang gugma magapalig-on. Okay? Unsa kani nga kahibalo ang gisgutan ni Apostol Pablo? Sumbayan tas pagbasa sa bersikulo 4 sa maugyapon nga 8 sa Korinto. Og mahitungod sa pagkaon sa mga kanunon nga gikahalad ngadto sa mga Dios-Dios. Kita na sayod na nga ang Dios-Dios dili tinuod og nga walay laing Dios gawas sa usa lamang. So naa mga pagkaon nga gihalad sa mga Dios-Dios. Ningon si Pablo nga kita nahibalo nga ang Dios-Dios dili tinuod. Kay usara ang tinuod ang naa sa langit. Versikulo 7 na yun. Apan dili ang tanan na nagpakabato ni ining maong kahibalo. Hinunua tungod sa ilang pagkaanad, pag mag-Diyos-Diyos, hangtod karon adunay pipila nga nagakaon og kanunon nga ingon daw tinuod gayud nga gikahalag ngadto sa Diyos-Diyos og busa ilang kaisipan nahugawan tungod kay kini mahuyang man. So naa day mga tao kaniadto igsuon nga once nga kanang pagkaon bisag gitugot pa na nga pagkaon, hinlo pa na nga pagkaon nga gisgutan sa Biblia igsuon. Pero kung nga pagkaon na halad didto sa mga Diyos-Diyos, na ay mga tao nga di gyud mukaon niya na kay nahalad sa Diyos-Diyos. Mayong bita si Pablo nga nahibalo kita nga dili tinuod ang Diyos-Diyos. Okay? Na sumpayan ta sa pagbasa. Newbie, mao lamang nga kinahanglan imong pagabantayan nga kining imong kagawasan dili mahimong kapangdulan sa mga mahuyang. Meaning to say, na ay mga tao nga pwede mo kaon niya anang kanunon nga nahalad sa Diyos-Diyos. O dili na makapahugaw kanimo. Basta ni kaon ka na uban sa imong pagtuo. Pero naay mga tao igsuon nga kung nahalad na sa Diyos-Diyos, dili sila mukaon ug ang ilang nakita katong mga tao nga nagkaon na himong kapangdulan alang kanila. Napangdol sila sa mga tao nga nagkaon sa mga pagkaon nga gihalad sa Diyos-Diyos. O mo ni gisgutan sa unang Korinto kapitulo 8. Arita sa bersikulo 13 nagyon. Tungod ni ining maong katarungan, kung ang pagkaon ko mauman ang hinungdan sa pagkahulog sa akong igsuon, ako dili og dili nagayod mo usab sa pagkaon og karne basi pa unya himuon makaangin ako sa pagkahulog sa akong igsuon. Sumuni akong example nga ikahatag kaninyo ang unang Korinto 8 didto nato ma-example sa unang Roma kapitulo 14. Nga ang Roma 14, wa maghisgot og pagkaon sa unod sa baboy. Ang unang Korinto 8, wa maghisgot sa pagkaon sa unod sa baboy. Pero ang unang Korinto 8, naghisgot sa pagkaon nga nahalad didto sa mga Diyos-Diyos nga adunay mga tao, dili mo kaon didto. Apan si Pablo nagingon, wa ta kanang Diyos-Diyos nahibulo kita nga dili kana tinuod. Og ako naghangyo nga kanang inyong kagawasan, dili unta mahimong kapangdulan ngadto sa uban. Mao kini ang gipasabot sa Biblia igsuon. Usmon ko, ang Roma 8 way mabasa nga nagisgot nga ang ilang pagkaon mao ang pagkaon sa unod sa baboy. Daghang salamat na ng imong pangutana igsuon.
diri na sad ta, dawi pa pas kung nagtuo ko nga makaon na ang baboy nakasala ba ko. So kay mao na iya lang mao gyapon ni siya nga pangutana. Igsuon kung ang imong pagtuo dili maum sa Biblia, makasala gyud ka. For example, mingon ka, nagabi mga tao mingon nga ako mangawat, unya kana akong kinawat akong ihatag sa mga kabus, murag Robin Hood ba? Nya, ako man gyud gituhuan to nga serbisyo man sa kabus, so dili sala ang pagpangawat. Imo lang ng pagtuo. Pero dapat ang pagtuo, dili mo kumplikto sa Biblia. So kung nagtuo ka nga makaon ang unod sa baboy, apan kung pagbasa sa Biblia, ang Biblia dili mo laban sa imong sinabtan, makasala gyud ka. Remember, unsay gingon sa Biblia, if you love me, keep my commandments. So kung nahigugma ka nako, bantay ang akong sugo. Dili kay kung nahigugma ka nako, pwede na ka mabuhat sa bisag unsa nga gusto nimo pagabuhaton. Lahi ang Ginoo igsoon. Okay? Gani, in fact, sa panahon ni Adan o ni Iba, kadumdumo ni Abil o ni Cain, ang Ginoo nag-require og halad. Unya ang halad ni Abel nakasubay sa gi-require sa Ginoo nga mao ang mananap. Unya ang gihimo ni Cain wala nakasubay sa gi-require sa Ginoo ngay ang iyang gihalad dili man mananap. Pero kang kinsa mang halad ang gidawat, ang gihadawat ang kang Abel. So meaning to say igsuon, dili nato ibutang ang Ginoo sa atong kaugalingon nga context. Kaya nga naman, ang hunahuna sa Dios dili mao ang hunahuna sa tao. Okay? So dinhi sa lahi na sad nga question pas siya pasugo of Iglesia ni Cristo April 1966 page 46. Ang Iglesia ni Cristo sa kahimtang Katolika nang daan apan dili pa Katolika sa katumanan kung pagkakabig sa tanang tao kay manlakaw pa man ang apostoles pagsangyaw Roma 16:16 ngadto sa 23. Kini siya nga pangutana igsoon dapat tingali imo na ipangutana dito sa mga Iglesia ni Cristo kay kining pasugo ila man na siyang gitawag official nila nga magazine nga nagisgot sa ilang nga pagtulunan unya kini imo pangutana didto na lang nimo na ipangutana o baka imo ipangutana didto sa Roman Catholic kay nagisgot man sa kag Roman Catholic diri ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist igsoon wala man mi magtandog sa atong mga higala Iglesia ni Cristo kung unsa na ilang pagtulunan kundi ang atong gisgutan diri kini lamang ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist ug kung aduna mo'y mga pangutana mahitungod sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist maura man ay atong tubagon. So ang ako na lang ngangyo sa imo nga didto na lang na nimo ipangutana sa itong mga higala nga Iglesia ni Cristo. Okay? So usa ka pangutana nini gipadala ni atong December 18 no. Ingon siya nga but lagi kayo nga pagkaistorya Mr. Bacalaris og na iyang isa nga tao ginganlan diri kay kana inyong Sabado Domingo naman na kay asa man di ay ka magsugod pag-ihap di ba sa unang adlaw. So ang hiyang nga una-una igsoon kay unom ka adlaw magbuhat ka og sa ikapito mo pahulay ka. Unya sa iyang una-una igsoon kung magsugod siya og ihap didto sa Lunes musangko man sa Domingo busa ang iyang una-una ang Domingo mo ang adlang ipagpahulay. Igsoon sugin lang ko ikaw. Ang Monday first working day na siya. Okay? Dili na siya first day of the week, no? Lahi ang unang adlaw sa semana ug ang unang adlaw sa ting-eskwela. Or unang adlaw sa semana or unang adlaw sa ting-trabaho. Okay? Ang unang adlaw sa semana kung imong tan-awon bisag asa nga dictionary, Webster, anything nga mga dictionary nga na-available sa inyong balay. Tanawa ang word Sunday. Ang word Sunday moingog gyud nga first day of the week, no? Wala ko kakitag dictionary igsoon nga nag-ingon ang Sunday second day sa semana. Wa ko kakitag dictionary nga nag-ingon nga ang Sunday ika-third day sa semana. Apan ang dictionary nga akong nakita igsoon mao ang first day of the week, no? So kanang imong giingon nga unang adlaw nga ting trabaho, correct gyapon na. Kung maghisgot og ting trabaho, pero kung maghisgot og semana ang Domingo gyud. Kaya di mo ginato malimod igsuon nga ang unang adlaw sa ting trabaho, Lunes manggod. Diba? Unang adlaw sa ting eskwela, Lunes mangyud.
Pero di sad nato pwede supakon nga ang unang adlaw sa semana mao gyud ang Domingo. When in fact, ang tibuok nga kalibutan igsuon nagselebrar, no? Nga nabanhaw si Kristo sa adlaw nga Domingo. Tibuok kalibutan na igsoon, no? Now, kay giselebrar man nga nabanhaw si Kristo sa Domingo, ang pangutana unsa man ang adlaw? Okay? Atong tan-awon ang Lucas Kapitulo 24. No? Abrihin niya yung Biblia igsoon. Sa Lucas 24, ato makita diya sa iyang bersikulo 1. Makita dog tataw manigiingon dinhi. Apan sa pagkaadlaw na sa nahiuna sa semana. Ha? First day of the week ni siya. Okay? Apan sa pagkaadlaw na nga nahiuna sa semana, sayo sa kadlawon sila nangadto sa lubnganan, dinala ang mga pahumot nga ilang giandam. Kung tiwason nimong pagbasa, wala na si Jesus Christ dito sa lubnganan. So meaning to say, sa unang adlaw sa semana, okay, nabanhaw si Kristo o giselebrar kana sa tibuok nga kalibutan nga ang adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo, Domingo. So ang unang adlaw di sa semana mao ang Domingo. Pero ang unang adlaw sa ting trabaho, mo ang Lunes. Pero ang pangutana mo ni, unsa may gisugo sa Biblia? Balaanon ang unsa? Basihanan sa ting trabaho? Or sa simana? Unya, sa simana, di sad siya makumplik. Kaya nga naman, unang adlaw, ang Diyos nagabuhat. Ikaduhang adlaw, ang Diyos nagabuhat. Ngadto si ikaunom. Ngunang niingon diya sa Henesis, Kapitulo 2, di gid siya musumpaki. No? Henesis 2, 1 nga to sa 3, nag-ingon, og nahuman ang mga langit, og ang yuta, og ang tibuok nga panon kanila, og sa adlaw nga ikapito, natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo, og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito, gikan sa tanan niyang nabuhat, og iyang nahimo, og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito, og nagbalaan niini. Ano man, di man siya nagpahulay. So, sulod sa unom ka adlaw, nagbuhat siya. So, gikan sa Domingo, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, unom na siya kadlaw. Pagka ikasabado maong ikapitong nga adlaw, so diha siya sa gitawag nga nagpahulay niini. So, daghang salamat niya ng imong pangutana igsoon, no? Na isa diri mo gitingob na mo gud niya diri. Mao di ay by the power of Christian Church, the Sabbath Saturday transfer into Sunday as the day of rest of Lord's Day. Lahi ni siya di ay. Sa December 18 gihapon ni siya pero nausad dito sa usa ka text, no? Tinuod gyud na ang imong giingon igsoon. When in fact na ako'y mga nakasulat diri nga mga punto nga ato makit-an igsoon nga mismo ang testimony sa Catholic nag-ingon gid siya. Atong tan-awon igsoon kanang gi-practice gani sa Roman Catholic matig mga adlaw bitaw nga gitawag og Semana Santa. Kini gitawag og Pasyong Mahal. Year 2000 aklatang Lunas, no? Mo ning giingon diri. Unya ni ay imprimatur diri nga si Jose in Jovillanos og ang sensor nini si Artemio G. Casas. Unya ang Vice General nini si Jose in Jolivellanos. Ang gingon din ni igsoon sa page 5, nagingon diri, tinutuot siniyasat ng Santang Iglesyang Dilag ang sa Henesis na sulat. Aniya ay pawang tapat at Diyos ang nagpahayag. 6 na araw ay bago na niyari itong mundo. 10 nang gawin ang tao, nagtahan sa ikapito ikapito itong Diyos na totoo. Ito'y pasunod sa atin ng Diyos na maawain at kaya ipinagbilin na talimahin at sundin ang Sabado'y ipangilin. So imo makita igsoon mismo pa nga adunay mga pagpamatuod sa mga libro diha sa atong iglesia nga naa sa inyong gi-practice nga naagid ang adlong ipagpahulay nga mao nang gitawag og Sabado igsoon, no? Diri sa usa igsoon nga libro, usa kini ka libro igsoon nga adunay nihil obstat. Ang nihil obstat ni Archbishop Leonardo Legaspi. Ang imprimatur nini si Archbishop Oscar B. Cruz. Unya ang giingon dinhi igsoon, Jesus faithfully observed the Sabbath, but as
of the Sabbath, gitawag din but as Lord of the Sabbath, corrected its exaggerated legalistic interpretation by showing how genuine Sabbath worship is not separated from love of neighbor. So imo makita mismo pa igsuon nga gi-recognize kinis mga dagko nga mga simbahan igsuon nga kining Sabbath igsuon nagapabiling kana diya sa Biblia unya mao kana ang adlaw nga ikapito, no? So daghang salamat niya ng imong pangutana igsuon. Next dire na question, nagingon din ang Hudiyo nga citizenship man kadto ni Kristo, samtang Christianity mauman ang church ni Kristo. As a body of Christ, wala na'y anointed people, so the faith of Sabbath day was holy by resurrection of Jesus Christ. So, mura og usa tingay ka SDN nagpadala nini. So, salamat sa imong gi-text. Isa diri nagingon nagpasipala si Mrs. White ni Kristo kay nagtukod siya og simbahan nga human na man unta tukod si Kristo. Ang ikapitong adlaw nagbasi gikan sa unom ka adlaw nga pagtrabaho dili sa hanay o pangalan sa adlaw diha sa kalendaryo. Ambot lang giunsa na pagsabot sa SDA nga mga theologian man kuno halos nga taga Hope Channel. So, dagan salamat na igsoon ang imong pangutana. Una sa tanan igsoon, kani imong gingon nga nagpasipala si Mrs. White kay si Kristo ang nagtukod niya, si Mrs. White na nagtukod sa Seventh-day Adventist. So, lang ikaw, dili ka basa o mga libro sa Seventh-day Adventist nga gitukod ni Ellen G. White ang Seventh-day Adventist. Dili ka kabasa na igsoon. Pero kung naman kayo mabasa, palihog, i-text ko no din kay atong tanawon. Masig inyo nang gamiton word nga founder. Anyway, pabuton sa nako, maabot ng referensya nga inyong ipadala. Pero so far, ang word nga tukod, dili si Ellen G. White ang nagtukod sa Seventh-day Adventist. Ang Seventh-day Adventist, so wala pa si Ellen White igsuon, na ang pagbalaan sa adlong ipagpahulay. Wala pa si Ellen White, gidili na sa Biblia, ang pagpakaon sa mga hugaw nga mga butang nga gisgutan sa Bible. Wala pa si Ellen White ang 28 fundamental belief na sa Biblia. Moingon og 28 fundamental belief kay mao na ang 28 fundamental belief sa Seventh-day Adventist nga among ginasunod. Mao bitaw nga aduna na tay programa nga pangutana pastor nga kung aduna mamoy nalibgan sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist pwede ninyo ipangutana. Pero mosigin lang ko kamo wala pa si Ellen White na ang pagtulunan sa Sabado. So dili ta moingon nga nagtukod sa Seventh-day Adventist nga adunay pagtulunan nga pagbalaan sa adlong ipagpahulay si Ellen G. White ang nagtukod dinhi. Kay wala pa si Ellen White na ang pagbalaan sa adlaw nga igpapahulay, no? So salamat ana igsuon sa imong gipadala usab nga pangutana. Nagingon ni ang Sabat dili in English sa Sabado. Ang in English Sabat is rest o ang Sabado is Saturday. Gipahaom lang ang Sabado Saturday kay kinatsila man siya Shabbat sa Hebrew kung igpapahulay. So dagan salamat niya na igsoon. Wala man mi nag-ingon nga ang word nga Sabbath dili kahulugan rest, no? Wala man mi giingon. Pero bisag kinsa nga imong pangutan-on nga mga theologian mismo pa sa mga kadagkuan sa Protestant, kadagkuan sa Roman Catholic, dili gid na nila inigar nga ang Sabbath mauna ang equivalent sa atong kapanahonan karon nga Saturday kay naama diya makit-an ang ikapitong nga adlaw nga Sabado. Ang Seventh-day Adventist wala mag-keep sa Saturday tungod kay Saturday na. Nahitabo lang nga ang Seventh-day Adventist nagsunod sa ikapito nga adlaw sa semana sa pagbalaan ini ug ang ikapito nga adlaw sa semana makaplagan na timingan sad nga mao ang Sabado. Kaya kung ikapito nga adlaw sa semana mao ang Lunes, dito mis Lunes. Pero di naman nimo na mausab ang kamatuoran. Ngang ikapito nga adlaw sa semana, maugyod ang Sabado. Bueno, nakabsan naman ta sa ato nga oras. Ako hangyo ng uban nga, padala gyapon ang inyong mga text, kaya ato natagaan ng pagtagad, o siya lamang nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran, mauray angay nga mabuhi. Magampo ta.
Dagan salamat o Dios sa imong pag-uban kanamo, salamat sa imong gugma, salamat sa imong panalangin, panalangini ang mga televiewers, uban sa ilang pamilya o tagay kami gasas pagsabos balang kasulatan, kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Tugkara ang tanghaga sa Kristohanong kinabuhi. Kutlua ang mga pagtulunan nga naghatod og kalinaw. Ang kuna ang inspirasyon sa pagkinabuhi nga adunay kasiguruhan sa kapasayloan sa sala. Diha lamang kang Kristo. Uban ka namo dinhi lang sa Takna sa Pagtuon matag Biyernes alas 6:30 sa gabi. Subaybayi ang Takna sa Pagtuon. Hey young people, here's a show especially for you. Informative and intellectual discussions on the things that matter to you. At home, in school, in your social circles. This is The Dynamic Youth. To our viewers of Hope Channel Philippines, good day to every one of you. I'm happy to see you, although very seldom I'll come and speak to you through this channel. The year 2015 is fast closing, you know that. And I would like to inform you that I am leaving this South Philippines to serve the Southern Asia Pacific Division. But before I will do that, I'd like to leave you a very special gift. This book entitled The Ten Commandments Twice Removed is something very special for everyone. This book will take you to revisit significant events in history. And in just a little over 120 pages, you will reveal a most beautiful truth that will change your life forever. I urge you, friends, brothers and sisters, that this gift, is very important. Read it. Just give it a try. And you have nothing to lose. It's free. But you may gain everything. Just read and see what you will have to see in this book. Contact the numbers on your screen and claim your gift from me to you. And I pray that you will prosper in all things just as your soul prospers. Go. Lula ta doon ang bagulaan, may isa ka player na. Hindi ba? Relax lang. Apil ba? Hindi na ka magdugay ba? Isa lang good ka oras. Kamula pa man kung basa ani nga libro gaw. Mapag ikaw study ayo na. Kira na katunga na bitaw ka. Mogid, bisa magadik isa ka page di wala pa may kapangabli. Pero gaw, kabalo ba mas itong maistahan nga subject? Sige ba siya gatag og quizzes? Ingon pa siya nga mag-andam ta per me? Sis. Pero ba, di ba nakapaminaw ka seleksyon ni ma'am? Sus, ikaw pa. Bito. Bet kay ka. Ito kayo. Madumduman ni mga tanan. Sige. Sara ko oras ha? Okay, class, get your workbook. We're gonna have a quiz. Di na kinimayo bay ka nang... Bisa ko mapya sa inyo ha, magtuon sa ako. Unsa? Nga naman? Dula sa taba ka, isa lang. Ato na tagad ta. Nag-text si Francis. Pwede daw siya makapil. Ta, sige, amping mo gaw. Ano na